Pil po dani nga to ang mga kalihukan karong panahon. Papil sa DYRD, nasto nga mga kaigsunan, ha? Miss, saka og balik sa kapin sa usa ka libo ang naigo sa COVID dinhi sa Bohol. Apan, taliwa sa mga kahadlok mga higala sa pandemya na matikdan ang pagpahimus sa mga pipila ka mga opisyalis sa gobyerno diin gisakyan sa ilang pagpanghatag og mga ayuda. Adunay anti-IPA law nga nagbawal niining pagpamulitika nga pamaagi sa pagtabang atos katawhan. Gi-question sa mga netizens ang pagsuroy-suroy sa ato nga gobernador ni sa lalawigan sa Bohol nga dili kuno mag-face mask. Mga kaigsunan, sakto lang ba kining gibuhat sa Kapitulyo taliwa sa pandemya? Unsa inyong ikasulti mga kaigsunan? Bukas ang itong mga linya. Sa gihapon mga higala ang inyong mga huna-huna ato kining ipahiluna. Atong mga numero nga pwede ninyong masudlan. Aron kamo makapadayag sa inyong gipati, inyong huna-huna mga kaigsunan, pwede mong mutawag sa atong mga landline sa 411-3100 sa 235-3353-510-3092 o 501-0077. Pwede sa mong mutawag sa itong mga cellphone na numbers, mga higala sa Smart, 0998-954-3778. Sa Globe, 0977-193-7972. O sa ito ang text klamo number sa 0947-870-1262. Sa Viber, 0916-771-9947. IATF, inyong alagad ta forever. Isigutan na ito mga kaigsunan ang pandemya. Huwag ang lihok sa ito ang mga officials and responding to the situation mga higala. Misaka o balik sa kapin sa usa ka libo ang naigo sa COVID din sa lalawigan sa Bohol. Apan taliwa sa mga kahadlok sa pandemya na matikdan ang pagpahimo sa pipila ka mga officials sa gobyerno diin na gisakyan sa ilahang pagpanghatag o mga ayuda. Aduna kita gitawag og adunay anti-IPA law nga nagbawal niining pagpamultika nga pamaagi sa pagtabang sa katawhan. Gi-question sa mga netizens, mga higala, ang pagsuroy-suroy sa gobernador nga dili mag-face mask. Sakto lang ba kining gibuhat sa Kapitulyo at taliwa sa pandemya? Sa inyong kasulti, mga kaigsunan. At ang oras sa 19 minutos sa manakalabay ang alas 8 sa kabuntagon na dinis atong tulumanon ang inyong mga huna-huna atong ipahiluna. Nasa itong linya karon mga kaigsuunan na ang ito ang mayor sa lungsod sa Lubok, Mayor Leon Kalipusan. Mayor, good morning! Mayroon buntag, kagawad. Mayroon buntag ko sa inyong mga suking tigpaminaw. Yes, Mayor. Atong tawag ito sa inyong programa. Kay una, sabi na kayo, nag-isko tayo ng nagkadanghan ng COVID o niya pagsuroy-suroy sa itong mga opisyale sa itong provincial government. O niya, ato niya gisimana na isyot ni diha sa media na katong pag-ana sa itong gobernador diri sa lungsod sa Lubok na nanghatag o ID o souvenir check. Okay. Ako lang unahon o pasabot sa mga tao. Nga unang-una, ang bala, tinuod nga ang taga-OPB maoy nagtabang nga mao sila sa ilang mga bulaton. Pero ang bala, dili gi-appoint sa gobernador o sa vice governor. Ang nag-appoint sa bala is ang kapitan. Okay. So naglibog ko, nga naman, nga ang provincial government man, mang mohatag ang ID sa mga bala, na dili ma